Idol, dayon po sila. Dayon sila sa ilahang karga. Medyo diinit po na panahon. Ilang ay katapas dugang sige Idol. At sila kita na puno. Tadi tama ito kalubat ani na sa punjod ni kapuno na yun. 26% na lang ang battery. I-zoom natin konti. Ayan. Pantra ang gamit ay doon. Di man mo andar ang kan Induro. Di man andar Induro. Pantra lang sa. Kini nga video Idol. Pasensya juga ayo wala gyapon ni matapos. Hindi kaginatan ko kalubat sa akong cellphone na magod akong gamit. So sorry kayo. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay. Shout out sa inyong tanan, mga solid viewers nato ya, mga silent viewers. God bless sa inyong lahat. Bye mga idol. Padayon lang yung pagtanaw mga idol. Thank you. Idol, dayon po sila. Dayon sila sa ilahang karga. Medyo diinit po na panahon. Ilang ay katapas dugang sige Idol. At sila kita na puno. Tadi tama ito kalubat ani na sa punjod ni kapuno na yun. 26% na lang ang battery. I-zoom natin konti. Ayan. Pantra ang gamit ay doon. Di man mo andar ang kan Induro. Di man andar Induro. Pantra lang sa.
na time check alas 9:11.